Mga bulan sa tuig. Enero, Enero. Pebrero, Pebrero. Marso, Marso. Abril, Abril. Mayo, Mayo. Junio, Junio. Julio, Julio. Agosto, Agosto. Septiembre, Septiembre. Octubre, Octubre. Noviembre, Noviembre. Diciembre, Diciembre. Akong balikon, Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Junio, Julio, Agosto, Septiembre, Oktubre, Nobyembre, ug Disyembre. Mga pangutana. Unsa ang sunod nga bulan sa Enero? Husto, Pebrero. Unsa ang sunod nga bulan sa Pebrero? Husto, Marso. Unsa ang sunod nga bulan sa Marso? Husto, Abril. Unsa ang sunod nga bulan sa Abril? Husto, Mayo. Unsa ang sunod nga bulan sa Mayo? Husto, Hunyo. Unsa ang sunod nga bulan sa Hunyo? Husto, Hulyo. Unsa ang sunod nga bulan sa Hulyo? Husto, Agosto. Unsa ang sunod nga bulan sa Agosto? Husto, Septiembre. Unsa ang sunod nga bulan sa Septiembre? Husto, Oktubre. Unsa ang sunod nga bulan sa Oktubre? Husto, Nobyembre. Unsa ang sunod nga bulan sa Nobyembre? Husto, Disyembre.
Unsa ang sunod nga bulan sa Disyembre? Husto, Enero. Mao kadto ang mga bulan sa tuig. Mga bata, sa sunod na usab, amping!